Hi guys! Welcome back to my vlog. Paingon ko karon sa ilahan ni Maring Inday na ako'y ihatag guantes kay kanang time nga mag-adto siya dito sa iyahang payag, magsali siya kuha sa kawayan. Tapos na atoy time nga nasamad siya. Di amang ko'y guantes dani akong hatagan siya. Di ara oh. Oh. Murag tulo ni kabuok or tulo ba ni kabuk or upat. Ako na siyang ihatag sa iyaha. Ako na to siyang giignan nga hatagan ako siya. Ang mga medyas na ako na adani gipang butang. So kani lang akong ihatag sa iyaha. Daw lipstick, ako pud sad siya hatagan sa lipstick. Kaning duha kay gamit man ninako. Kani. So kani na lang akong ihatag sa iyaha. Kani. Kay di man sa ninako ag kagamit. Mao ni siya ang gihatag ni Ate Emma, ni Madam Emma. Nya karon paingon ta dito sa ubos daw magpalit sa dayon ko sa bahog sa baboy. Tan-aw sa ni nato i-check sa ni nato ang kania. Mio, bye-bye Mio. Bye-bye. Bye-bye Mio. Uban lagi ha. Tarong ka lang. Hala, lahi mag-color guys. Oh. Ato sa ni i-plastic. Oy. Unsa man, uban ka? Uban ka? Bye-bye. Kiss and mommy. Kiss mommy. Bye-bye. Basta siya, oh. Wala pa ni siya na gamit. Virgin pa kaayo ni siya. Daw di ay isa. Kay ang yaha ko nung lipstick nawala. So, ato na lang ihatag sa iya. Yung sa ko ganahan og ingon ani nga color. Kay murag di man ko buring tan-awon, gusto ko katong pulag daw kaayo jud. So kani akong ihatag sa iyaha. Dili na niya to putuson guys. Diretso na naton siya ana. Mio, bye-bye na Mio. Si Mario Dani naglaba-laba na sad. Laba-laba pagka sunod adlaw. Tagay na sad buntagay. Tagay na sad. Lagi. Lain paminaw bitaw. Lain paminaw ha. Ayaw gi ko. Unsa man? Gina babay na ni Mami B. Abi, babay na ni Mami B. Babay na. Unsa man aguban ka? Aguban ka nako, ha? Para ba ni nakaligoy guys kay ngano? Kuan man ni nako siya kanang immunize sa kanang ubo, sipon, fever, ana. Unsa man aguban ka, ha? Kiss ni mami. Bye-bye ha. Luoy kaayo guys ang katong kuan bitaw. Video sa Facebook ako nakita kaganiha nga duha ka bata nasunog. Kagmay pa luoy kaayo. Grabe sad ang ginikanan no. Unsa kay gibati sa ginikanan at ya nang labas ya. Bye-bye. Bye-bye Mio. Bye-bye. Naglaba-laba siya Dani. Kaya ang tubig ay ang linya dito sa kuan, among tubig ang tubo na putol. Diayo di ay kaganihan nila ni Uncle Ildi. Bye-bye na. Bye-bye. Okay, kami mami, ali. Kami mami. Agpas kami mami. Agpas kami mami. Dili siya kanaog pero naay time nga gusto niya mo gawas. Abot siya dito. Si Mario Dani. Lagi matiti kagig. Gibasa man hinuon ni Dani ang power bank ko. Nya akong cellphone di adani kay baw na mo video pud sadta sa kuan atong Facebook page. Nya ato sa nang i-plaster Dani. Oh. Hello, mo din ako napa-under ang motor. Asa ang yawi Dani? Lagi. Tarong lang. Lagi kay masipiyat ka gani na larga. May pag maglakaw ka, ari, pangitag trabaho. Kay puro ka kuan storya. Agoy, Ginoo ko. Di man ag-under day. So, akong gitanom nga kuan. Akong gitanom nga batong
Nakita ninyo akong gitanong nga batong. Pero, nabuhi na. Ang katong gitanom na ako nga sili, wala pa nabuhi. Aw, kuan, silikot man to akong gitanom. Wala pa nanurok. Pero kato, batong dali ra nagturok. Nya, karon diretso na ta sa ubos. Mio, bye-bye. Bye-bye, Mio. Ako nang gibahugan ang baboy. I'm sure unya nga ulan ni unya. Pas-an sa tadani sa bahog kay sunod adlaw nako palit sa isa ka sako. Kay may sweldo. Ambot lang og kanus ama. Kuha na nga mong sweldo. Mio, bye-bye. So karon guys, diretso na ta sa ubos. Murag kauwanon ra ba? Dagom kaayo. May lang og wala nag-ulan. Wara ba ko kadala sa extra t-shirt dani. Magkuha sa kong extra t-shirt. Kay ug mag-uwan, matabo na tong uwan na. Impas. Basa ta. Nakitoy ka isa nga. Nag-adto ko sa merkado sa Balingwan, basa kaayo ko kay matabo na ko ang uwan. Nya. Wa mo kay dala nga extra nga t-shirt. Mao to ang Mio. Ayaw, Mio, ayaw. Ayaw. Mao to ang nagbasa-basa ko pero wa ko na uy kay nganong mao man ta nga nag-uwan man. So kanina lang siguro akong dalhon. Dayon. Atong shirt pa na ko isa. Napoy mga kuanda ni guys, di pang butang oh. Dana ra ka. Ha, ayaw uban ni mami. Ayaw pag uban ni mami. Diri ra ka ha. Diri ra si Mio namo. Kay mabasa ka. Kisa ni mami bi. Kisa ni mami bi. Kisa ni mami. Bye-bye. Ka pwede mag-uban. Ha? Hindi ka pwede mag-uban. Nanay gipamati sa lawas. Nanay gipamati. Yayay lagi. Yayay kag tigbason tahinuon ka. Lagi. Sa baay gid si Mio. So ato ni siyang isulod guys. Mio. Sa bahay na si Mio guys, nag-awhaga na. Charge na ako ning cellphone. So diretso na ta guys. Guys, nihapit ko diri sa ilahan ni Lilin. Unya kay naaman diri si Mimi, kay nangaligo sila sa dagat ni Utik ug ni Mother Earth, ni Auntie Gigit ug ni Auntie Mercy. Niya si Koreana, gikan ni si Koreana nag-eskwela. Ubanon ako sila sa ubos karon kay akong ipakaon sa Batsilor. Hawiri kor. Ayo kor. Maghapit mi dito sa ilahan ni Maring Inday kay napakoy ihatag niya. Kay pagkahuman diretso dayon ko sa ubos kay para magpalit sa bahog sa baboy. Hawiri kor. Ayo ha, istorya mong duha diha be. Hi guys, kami sa ubos. Maghapit sad mi. Maghapit sa mi ila tita Inday. Kay naihatag si mama sa iya. Unsay akong ihatag? Istorya dayon. Kasi mani. Ha? Gikan pag sa eskwelahan guys, na pag uli na ko. Mani lagi. Kan mo ko ni mami. Nakita mo ko niya iya ko ni iban din si Mimi gikan nangaligo sa dagat. Nangaligo ko kay iban nila sila mama. Natulog po dyan si Lola dito Natulog sa? Ayun talaga. Kaya natulog. Ako yung manta. Kahoy, natulog sa kahoy. Hala day, namimiss talaga kita. Saan ka galing? Nag-schooling ka? Dito na kami sa kay Maring Inday. Kanaog mo. Naog. Naya ko. Hi guys, nagkapit mo ilang tita Inday. Ayun nga, ka-vlog. Ayan, ang istorya. Namin na sa area guys, area. Area. Marami ang tsada. Diyan din na di.
Klaro kina mo kiki dana. Di. Uy. Ay sa pagtabok. Ay pagtabok. Ali. Hawi dinhi mi. Kinapay motor at pastagan. Akong ihatag na ni Maring Inday ang gloves. Antonia. Ha? Oh. Maring. Ha? Hala kanunay si Maring Inday mag-adtog ubos dato gini si Maring Inday jud uy. Si Maring Inday guys, nandoon na naman sa bayan. So ngayon ay ibigay ko na lang ito. Bless. Ihatag ni sa imo mother oh. Dira oh. Kay gamitonon niya dito sa kuan. Sa payag. Ha? Ihatag na ako ratong chatan. Ari sa ko yuyo. Wala si Maring Inday. Ato ni ipakaon ni Mimi. Mi, kauna sa ni Mi be? Lami mo ni me? Oh, lami ni Ikaw na kaon kor. Sige. Ikaw sad Kaon lagi na. Sige, di. Ayaw lagi ay. Naputol na hinuon. Tali na mo. Ayun sa man bihara mo. Sige. Ay, alis ako kuaon sa natong stand kay gamit kay to na akong stand kay para sa Facebook page. May man tong na-stand kay itindog ra. Bless. Ako kuaon na stand bless de. Andi bless. Akong kuhaon. Buutana kay dani ni Bless. Uy, gwapa pa jud. Kor dala ko. Hala katawa man si Mimi Bless Ikatawaan ka ni Mimi dara dalhami Kay si Koreana magdala dani Hi isa. guys. Welcome to my vlog. Sige, lakaw. Ari na kur. Ya, dila na to. Na? Dila na daw sila tingin. Pagdali na. Tanaw sa. Agoy Ginoo ko nagdiretso rag padagan bantayanan kani mga ingani kay Ginoo ko lisod na ug mga banggaan. Matay. Unsa? Mga matay. Mga matay kay karon ayuha paghawid kay basig makuan na ana. Ana dayon ho. Bablogin ko. Bablog ko na ni. Sige na. Padaplin. Gani ha video matagag ko gina. Ayuha na pagkuan kay mga hulog. Na si Mimi dito ron paggawi do na. Kay wala pa nakakuan, wala pa nakaplastar Ginoo ko mga tumbang na libayutan. Una na. Hi guys, tugong namin. Ini magikan ilat Tita Inday. Wala man kay Tita Inday. Diretso na lang me. Hatag na day. Ayuha. Pero si Mami, ako dayon og siya tilingling. Ato na mi sa ubos guys. Ay wala si Tita Inday. Ha? Ambot na yun sa iyong paliton. Paliton. Kuan na kay ang break ani guys. Kinahanglan na ni siya. Kuan. Brake pad siguro. What? Tinog naman. Kung brake kan. Parehas sa kalid ni Mimi at tinog. Lagi ha. Yeah. Mami. Minera ta ha. Kay Naghanap ka wala dun day. ay pag ilog-ilog kasi pag nag-ilog-ilog. Silingling. Hindi ipakita sa kamera. Ayan guys, ang Okay, pilas kawa na ba yun? silingling. Good manners and right conduct kaning bayana. Tanaog mong buhadi. Na? Istorya lagi. Ayan guys, ato namin sa ubos. Ambot ni Mami yung siya paliton kay. Kasing nag. Kuan man ni siya nagtutunan. Kuan man niya. Kung saan ay gusto ninyo? Neng kuan ako. Ako. Ako kay ano, mangga. Ay mga sa dako. Kapragol sa apple. Karong mo diha, apple or mangga? Mangga. Pila ka doon? Dua.
Sara. Dua man ni kabuk isa-isa me. Sa kana mami. Kani si Mimi guys, bright siya nga bubok. Eh, Awir niya kay kusog ta padagan. Nge. Hawid. Wait min. Hawid. Gakos dili sa natin. Awa. Gakos. Basta ko. Dili sa pikas kamot buko gakos. Lalagyan ko yawi doon. Yan na ba gakos tayo. Inat. Ha. Ari na kay kusog ta padagan. Go. Go. Tanaw mo si Mimi pag laki. Ya. Magkakapat alam mami. Dengar. Dengar baik sa video. Dili man gila siya kung may laki ah. Ya. Ito pinakali. Ang bikuod. Kanya ang dalan, lagyan ka. Guba. Pagyan. Napagyan ka ako eh. Hi guys. Welcome to my vlog. Look na namin sa Malingwan guys. Lugang kay isda dun eh. Ay, isda. Ano dun eh. Marami isda dun eh. Waterproof pa na yung mga midi. Mada. Waterproof yun. Isda. Ha? Isda. Ano isda? No. Ito sa'yo. Pakita ang isda. Yang lagi isda. Daghan lang basura. Wala, may patrol. May patrol. Tago. Tago, kaya nagpatrol. 100 na, madam? Hawiri sa ni Marindi. Hawiri sa kuping. Okay. Agpalit ni sa kuan, guys. Kung sa'yo tawagan nila ng isda, madam?
Yellow pen. Yellow pin. Karaw. Dako siya. Oh, 100. Karaw. Karaw po doon niya. Karaw-karaw. Hawirisan. Hawirisan ni Ami. Uy, ginuko kani sa dakong mga batos. Labi, kuyawan ta dani kay pataka lag tabok. Comment mo din. Dera madam. 100 isa ka buok. Nya. Unsa man to sudan to? Tabas. Tabas. Oh, nay tabas. Pwede utang madam. Roti ang kilo. Kung cash madam 100. 150 gap. 100, 150 rin gyapon. Abi na ako pwede ra 100 cash. Dera dam isa ka kilo. Pila ka sulod sa isa ka kilo? Nay sa ato tanawon. Labas para siya dam. Ako din ipasubra nimo. Oh, ipasubra. Oh, dana. Kana. Or bali 200 na lang, i-shoot na lang na para shoot na shoot. Sige. 114. Sobra na. Ana. Ayaw pala bi kay Basigma. Hi, madam. Uy, apple break yung isda. Bayad mo ganito. Awag bayad si ay nagiatot siya. Pwede idobli na dam. Ay, 100. Uy, madam, quits na ta ha. Salamat. Salamat kaayo. Ang signawit na mo si Koreana. Karon kay mangay man sila kaon, ato dalhon dito sa Nai fried chicken. Wow. Wow, kuno yung smimi oh. Wow. Ali kay andi di. Isa pa di. Ayun na pagdalang sinpon ha kay basig kuragi minunaan ha. Wa na tay panginabuhian ni. Hawid mi, nagtaligsik na mi. Ang taga ni mami nag-init uwan. Init uwan gani. Nag-init po. Nag-init uwan gani. Asa man dita maring dapit? Ama na lang. Udah na ka. Dani ka. Okay, gino ko tabok-tabok. Dani. Hi. Gabi mami no. Magkaon mi dam. Oh, kana lang. Amo tabangan lang ni upat. Si Maring Inday. Okay ra ka Maring? Kiro. Suko ka? Silver sumto ko na mo sa Hala, kaysa pa, oh. Mara niya akong dala. Oo, ba gigili nimo? Oo, di da. Ang among dala gibi hala, di ba ka to maglakaw na to dadto? Di pa to dadto maglakaw. Ayun na isa-isa Okay. Ako may nilay. Oo, saura na sila kay mga baka man mga kambing. Iwan ni baka. Hindi na mo Mga yan ang dahil silupin. Kana siya dam. Kana isa. Kato isa. O kana ako na siya. O kana paa ila duha. O duha ka paa tagsa sila. Ikaw di ka kaon Marik? Wala, isa kana pa. O paa lang niya ha dili ka rice. Sige. Ayaw mo na gibalot kay pagkaon na lang ni ani. O. Guys, mga unta ha kay para pag-abot sa bukid di na ta luto-luto pa. Kauno ni mami ang iyang madi-madi kay pagreklamo na yung taon, gutom na puno sila. Nag-ingon si Mimi nga. Gutom na po. Kaloy, taon. Mga ito may silupin madam. Oh. So karon guys, mga unatan ninyong tanan. Hindi ay kuan magsaw-saw rami dani. Kuan sa isa ka silupin. Kita siguro na na ba? Asa si Utik? Kasagdi siya kay para biyaan si Mimi. Daw si Mimi, diretso na din na siya dito sa payag karon. Ayaw pagawas mi, ayaw pagawas. Ayaw pagawas. Wala, drama ra ka kay. Gawas siya. Ang ginadlok si Mimi. Ali na din ni. Alik na ah. Wala diha imo nanay. Alay. Nagkuliro nakitaan gid siya. Saan pa ko? Agkaon pa kuno siya. Agkaon pa. Ay, nay, kaun ka. Ani, kaon ta. Kaon ta kay wa man di rice. Kada kay tabangan nila mo guys ang kaning rice dani. Na si Alan og si Utik. Hi guys. Good Sige, ablihin ako. Ibutan na tanan kay ato na tabangan.
Wala na. Sayang kayo gapa, wala mo rice na. Wala na din. Nasad ka aglungag? Hapon naman sad da. Dugani ko sa kuan gwapa, duha ka Chicken joy. chicken. Kay amo ra ning tabangan dani. Reklamo man doa kay ko. Ingon man si Mimi nga, Mami, dani ra paglingkura, Mami, gutom na kayo. Here's the dito. Iba libre mo yung mami sa sabi nila. Man. Di ko, ano ko? Ito. Mami, tulog yan. Pernita. Mami. Ha? Tulog. Nine. Tulog. Nice ulo. Pisnita. Ay, hindi, kita wala. Nablag yung itim. Kaya Nablag yung itim. ano man? Tangot lang ba yung itim? Di makuha naman na. Ugma, ma-okay naman na. Wasa din mo tat di man iuun sa pinambir ni mo gid Ito? ito. Dalan yung versi niya. Abot kong kuha. Ito niya, pagpunta na akong black na. Ito, kamo. Ugma pa na. Ha? Okay ra na ugma. 24 hours naman na. Sige na. Nakaronti ko. Dan na lang tabangan. Saan man nga, wala naman di kanon. Wala yung baha. Oy, baha kaya ka. Dukok, wala sa diya. Dukok. Mga unta. Sayang. Dara sa limon na, di man dek, kinuitam dahil sa limon da. Diyan tayo na na. Ngayon unta ko ba nga? Wow, dagana kayo first kuha ni Mami order. Kay dumdum ko ay si Raymond. Parang unta ka. Hapit yun. Comment unta ko. Ay si Raymond man kaya. Wala ko lang na yung pag-comment. Ini, wato ako kan audio. May labot. Kaon ka, be? Anong tiko? Katawag niya. Alang si Maring Inday, nag-joke-joke man. Nga kami, mag-minyo na kunomi. Okay naman sad. Pero, sila ni Sherwin ang magtapad. Hindi na lang po, be. Bahala na lang. Kabadlungan ka kayo ni... Ta, ano mo umakano? Na, maritis lagi. Marites, di ka? Kamari ako, Amerikano? Kaya si Mimi, maritis di siya guys. Nalumot na ang pangyo. Aw. Guys, naman namig kaon. Bayari sa tik, kay gato nami. Mahugas na ako plato doon eh. Ito guys. Walang gaon. Salamat sa inyong tanan. Sa mga suporta, thank you so much. Ano pa mo pala eh? Ano naman? Tambok ba? Ano na, joke ano eh? Nahilis siya. Natinga ko kagahapon maring ginuo ko ang akong video kagahapon. Mao nang wala ko i-upload sa Miami Lifestyle. Duha nakakuan kay ginuo ko ang para upload sa Assist kuan. sa Miami. Miami Lifestyle. Agatong video kagahapon ginuo ko lahi. Kaya ang akong natuplok dani kay kuan man na may Insta, na video na ay katong gamay ra siya nga video 3 minutes ra. Timer. Hagoy ginuo na timer siya, ginuo ko pagtan-aw na ko pagkuan ako pag kana ang edit na. Pag export na nako iko nga asa man dani mga video. Ay sus ginuo ko na dugay hang kay ko pag-upload noon sa Miami kagabi kay hugayan akong tan-aw sa kuan iko nga di kito pwede nga kuan kay taas ba kito dani ang atong kuan video gikan pa biya to dito sa bukid. Jesus ginuo ko. Pag-abot diri wa na ang mga video diri. Ni mas nakaingon lagi ko ginuo ko sayang bagi kayo. Munay kuan kinabuhi sa vlogger. Nga naay video nga nag-expect ka nga naara pero ginuo ko wala pag-edit na nako. Nagabin-an gani ko pag-edit kagabi kay kung once gani ang akong hi madam. Once akong video diri sa ubos madugayan ko na naay ha pag ko maka-edit kung dito na sa bukid. O gawa siguro kung nana ko extra daan nga video.
Ginoo ko, bayuta. Bariya na kung ibutang nimo ya nagsige na kayo yawa niya waday na untaas na kayo kung Oo. agay pupot kay kinuna-unaon. Gani. Uy, ginoo ko, bayut. Di maun. Nawala lagi ang kong sukli nga kuan. Thank you guys sa tanan, tanan daghan jud kaayong salamat. Thank you sa free nga fried chicken, Marie. Magbayad nami ni Maring Inday kay basi mga priso sa ani. Nawa naman day ko'y kwarta di ay ginoo ko bayot. Adi ara. Ala Marie. Hmm? Ala akong dala Marie. Unsa ka dala? Aw. Nagpaon ta ka. Adoy ang kabuang-buang manigibungaw ningi. Kung ba kay dili gawon ta mas dagan bitaw ta gawon bitaw. Ayun. Hala, ang apong dala pa. Ang kabuang ka man kaha. Inday! Unsa na Oo. kabuang man sini. Yara madam. Ako ako di si ay gikan ko kusitan. Guys, salamat kay sa inyong tanan sa mga suporta. Thank you so much sa inyong tanan. Sa wala nag-skip sa ads, daghan kayong salamat sa inyong tanan. Naanay DTI si Maring Inday sa iyahang business nga kasaba chips. Kung kisa to mag-order, PM lang mo sa iyahang kuan ay pwede rasan mo mag-comment dito sa iyahang YouTube channel. So thank you guys sa inyong tanan og diri ra ko taman. Daghan kaayong salamat. Kami ay magpaalam na sa inyong tanan. Uy, babay sa mudani, kinagkaon ra ba mo fried chicken? Bye.